안녕하세요. 저는 전입니다. Hi, I'm Jim Olivia and welcome to our channel! Woo! So today we're gonna unbox some Blackpink albums. Yay! So first, Blackpink nga may unbox is kan eh. So actually, dungan ipalit. Kaso, siya, kaya di mo siya excited. Excited mo ko. Manakot open na ako ang album. So, siya na lang ito ng taon mag-open siya. Yes, sir. Reaction! So, gipalit din naman na siya sa Twitter for 275 pesos. So, less na siya kaysa sa original price kay wala na siya photo card. Baka itong naganahan mo. A few moments later. So, sa mga ganun na palit K-pop albums at mag-Twitter, daghan kayo mapalit na nito. Palit mo albums sa pinakabatong presyo. Kaya dugay siya mabot. Dugay siya mabot. Dugay siya mabot. Kay layo man ng Korea. So, mga 6 to 7 weeks, kaya mabot. 6 months. So, if patient mo, Garabels, or if dili, ano lang. Game! So, ang first na tayo unbox is this one, How You Like That. How you like that? How You Like That nga. Sito, ganito. Single album. Oh, single. Okay. Koreana mo, single. Okay. Die hard man nga Blink, so balag isa ra kanta pa siya. Kaya Yes, love sir. ng Blackpink. Jen Lisa lang. Malakas. Malakas. Ray, gunting. Pwede na ko na dili guntingon, na mag-abri good. Ngon bitaw ko. Expert kay man na mag-abri. Expert. Kabalo na siya. Unsay Kabalo mo. na ako ani. Mga 2 months ago pa ni siya ba? Dandara. First pa ba, gano'n ako nag-open ba? Ikaw ra dili excited na siya. Oh? Hindi mo naman abrihan, no? Kung Excited naimabot ko. package, abrihan, hindi mo. Excited ko. Ya, paguman kay. Itigom na ko ni para ani nga video. Nice. Ano ba? First, photo card ni Jennie. So, freebie rin na siya, customized lang, diligered tong official photo card. Siyempre, Jennie good. Jennie, man akong bias. Ang ako kay si Rose. So, kanya siya is murag magazine iyang photo book. So, dili tong normal nga photo book sa K-pop. Sure, sana all. Si Lisa, bay. Next is Rose. Jisoo. How dare you? Akong bias. Hi, Jisoo. Hi, Jisoo. Next is, siyempre, Rose. Rose, yung pinakagwapa sa kanila Blackpink. Char lang. Sorry, guys. Medyo ni siya loyal. Jennie. Hi. Yeah, boy. Sa mga outfit, kasi mong ganahan nila. Siyempre. Katong mura siya bugbog. Luy, magi si Jennie drin. No? Stress ka siya ko. Luy, si Jennie drin tanawon. Pero ganahan dyan ko kan Jisoo. Gapay si Jisoo diyan. Gana ko sa book ni Rose. Kung outfit, Ah, siyempre, visual is visual. Pero awa si Rose, bay. ang nice yung book doon. Papa si Rose, bay. Ay, ganun siya, bugbog Berna. Bugbog Berna. Away Berna, bugbog Berna. Stress kayo. Cool din kasi Lisa. Lo. Lang. Mo to hala. Wow. Amazing. Nanginig ko na. Gusto ko. So full ni siya. Pictures Picture. Wala siya magazine doon. for pila gani. 275. For Dapat 275. 100 naman ta ni. Libre yung tato. Dugayan man ka ni siya good. Sorry. Boss Jisoo bay. Dapat yung si Jisoo. Visual. So actually, wag ka mag-Twitter. Daga mga libreng albums pero dapat paspas mo. Di mo pareha siya ha. Kaya mahulog ng stock. So wala na libre nga albums. Si Jisoo? Si Lisa, number 2 siya. Si Lisa? Yup. According to TC Candler. Ay, pa kay si Jisoo. Not sure. Miss Korea. Di ba na-icon Snowdrop si Jisoo? Next year. Siya gina. So maginani na dahil meron guys, ano, tanaw sa magazine. Imo kay si Lisa. Malipera ba sila basta fanboy ang mag-react? Kaya pa nagsara mag In. kasagara kay Bayo. Good. Dapat di ka maging videos everyday. Iyo po, di Sabi dapat nga ka apel mo na daw. praise bitaw jud nimo malipay kay sila. Oh, Bako wish kayo. you Red wish. doll. Nasa manika. So share ko lang guys, si Rose gid akong pinakagwapahan na. Pero akong bias kay si Jennie gid yapon. Si dili loyal di ba? Pero Blackpink lang wala kas. Solid Blackpink. Pero nga na sa Blackpink no cover wala kay babaya sa upat ganahan ka sa upat. Na sila tagsa-tagsa nga kan ba? Si taganak murag aura bitaw. Like charm. Oh, charm. Ana charm. Mario, charm. Oh, siya manika no. Yeah. Gwapo juga si Rose ba? Si Jennie.
Jenny, si Lisa. Grabe, ito si Jennifer. Saint Laurent. Kanina po si, oh, no, Saint Laurent. Saint Laurent. Awa si Laurent Jisoo, de bay. Laurent. Awa si Jisoo, bay. Kinalasan niya Jisoo. siya, Louis Casio. Ay, Jisoo. Oh, wow, oh! Rose. Oh. Gawasan niya solo, guys. Oh, Ah, Bronx. yes. Jenny. Kanina, Siyempre, ang solo ganan ni pa niya Jenny. makeup ni Jenny. Kasi Now I'm Ito going yung last so low. Yeah. Rose. Oh, nice ka, no? amazing. Amazing. Very amazing. Jisoo. Oh, Jesus. Excited na ka ni Jo. Yes. Gataga So, dalian ako din siya. Okay na, take your time. Para ma-mesmerize mo ka pare sa kapag abriya na una. Oh! Uwi ko po ako eh. Ang gupo, di kayo. Namay po ta. Ayun, sinomar siya magazine, no? Puro rin na picture TikTok. na tanan. Pero picture, gini siya Ah, tanan. picture na tanan dyan. Yes. Yeah, poster of Secrets sa... So, Bala ko poster, siya sa poster. To be labas. unveiled. Sure ay, poster na. Poster, group postcard. Tulasag bula-bula ni Jenny ano eh. Ah, ba't ito wala may design sa Pasko? Yan din ko. Mugi ko, ano tanan. Gas kiss lag silver do. Film ni Kabuko. Wala ka Kani, na. kakinsa man. Ano mo na? Wait. Kakinsa man eh. Kinsa man. Wanted! Blackpink. Wanted, Member. kakinsa man eh. Blackpink. Ano daw, pakabalo daw sila if avid dud ka nga fan ko kabalo ka kakinsa na. Kinsa ni. Kinsa na, be, kinsa be. Wait. Kang ngayon. Ay, lahi. Lahi dito day, lahi dito day. Bronx! Pero awa bay. Jenny bay. Aha na nga video. Kundi, highlight yun. Hmm? Aha na nga video nga photocard. Kani? Katong Ay, photocard. Wala ka balo. Wala, unsa ni? Hala. Sa ice cream ang good na good. Sure eh? Kati ang buka tong giana bitaw. Ice cream ang good na. Sure eh? Tanawa be. Game next. Jisoo lang malakas. Ganun ako. Bias na ako sila tanan guys. Pero pinaka-bias ko na ako si Jenny. Share ko lang. So pinakauna ginang bias sa Blackpink is si Lisa. Kay, ay so kay siya masayaw good. Oh. Siya po yung pinakauna na ako nailan sa Lagi. Blackpink. Kato ilang unang dance practice na katong mubog siya buhok ni na si Bangs. Oo, Ano kato, cool kato. kayo. Yep. Tapos, Bitch better have money. Tapos pagawan kay katong na silang hichul ba unsa tong nga Knowing Ah, brother. Knowing Brothers, iba kay cute kay si Lisa daw tanggapan siya taxi dance. Taxi. Accident. Dili pa bili si Rose. Yup. Lawa na sa Running Man, another Oh. share ko lang sa Running Man. Yup. Nga nangutana si Jenny kung sa gapahan ni Kwang Soo. Ah, Tapos ang gitawag ni Kwang Soo is si Rose. Yup. Fanboy doon eh. Fanboy. Yup. Kita ko na. Lawa si Jenny bay. Pwede na ako ni picturean tapos ibutang na ako sa cellphone. Unayon. Gisiun. May picture na. Sayang mo kung gisiun, di ba? Nya, mo pagid na akong first nga kuan. Oh, okay, dagan ako og album pero kali siya kay pa jud ni una niya. Oh, first akong palit Oh. guys is kanigan. Pero kung sa Shopee daghan, daghan nga na mga photo cards nga kuan. Pero kana album jud nga Album gid nga album. album jud. Ganun ko sa nang ni Rosie kay kanang Spiritually yan ba si Rose, di ba? Oh, Ay, pero pero gadako lang siya sa Australia. Ah, Ah, okay. Yeah. Gabi, basta YG gid ba grabe yung kay ang ilang swag, swag. di ba? Kanang Yup. chill nga swag. Big Bang Chill era na pa. swag. Kanang effortless nga swag. Pag mag-try ka mag-swag, yan Big ka Bang era. swag. Kung dili ka swag, dili ka YG. Oh, Napa sila gikaon? I-diet Sana man. diet mo sila. Nalagi heavy diet lagi daw Oh, sila. dili sila kanang panagsara sila pwede mo kan may ngana. So pag maka-chance sila mga sila nga. Yo, After, morning ah. sa intro sa Ah, kuan. Like, tila ginawa ko sumpay-sumpay. Unsa ni ang kuan, lyrics? Ah. Di ba ko kubasa na eh. Kuhan. Oran to see, mono to so. Go, Zara! Kubasa ka ni? Basta na siya eh. Peke tonge, pekne, mokul ane. Wow. Siya na an. Ike na ye hana durse. Na ye hana durse. How you like that? Yeah. Tamo tayo last. Then, Ayan ang ang CD. So sunod ana is How You Like That, then How You Like That nga instrumental. So, duha ra siya ka songs. Oh. Or technically isa ra. Yep. Nice. Pero sulit man ang bayad nimo kay Yeah. kanang Sa magazine. no? magazine man siya nga Yeah, magibawi wait lang. bitaw. Balag walay sulod ang CD. Yo. Na, Ay, ang next. poster of ang Si poster. group card. So, sa poster, you're gonna excite og mayo guys. Kay para na ibutang sa background. So, ulit, Sa ato yung pagdugay-dugay. reaction daw, be, malipay ba siya? Ay. Kita naman ko ano ako na lang gipilit sa akong kwarto, so di na ako ma-surprise. Kani is Una group sa ni. nga photo Oh, cards. pero technically dili siya photo card kay parang gibutan to kay Naver Vibe cards, parang magamit siya sa Korea kung ato ko. Sure? Legit? I don't know. So, first is Yeah, ang first. group photo cards. Ah. 3, 2, 1. Go.
Ay, katumaning sa ko. Awa lagi? Oh, best reaction ever! Di ba katumaning sa kanang gina-post nila sa ko? Ang promotion. Oh, na. promotion. So actually, napay sa ka, ang katong pag sealed ka palitan katong mahal nga version. Napay group photocard nga lahi nga na, pero barato version na mas sulipuan. Nice. So, kato siyang kande ay, yung promotion nila mga kaan. Wala ko expect. Pero ayos ay. Ayos, At least official. At least official. Kani siya kay, alam mo kani siya. Sana all gi-official. Oh! Sa dulo ng ka! So, share na gyud. Share na gyud. Poster. Poster. Okay. Kani pod kay duha ni poster, ang kani isa kay one side ra, then pikas kay title, ang katong isa kay double sided, pero barato nga version man ni amo, so ano pud din ako. Pero ipilit ang mga gyapon nato. Okay, so double sided Sayang ganyan, no? Kani lang isa. Mo game poster kay para ipilit, di ba? Sa pihugot mo. Sige, Ay, excited. wala ko yung... Gatagal, Excited gatagal. ang fans sa yung dili mo reaction. Game 3, 2, Sabi. 1. Ay, mura gyapon. Ay, dili. Oh. Katong gibugbuper na si Jenny. Oh. Katong sa teaser nila nga katong i-zoom-zoom. Ah, oo, katong tag pila na ka seconds. 15 seconds Ah, ito. no nga, tagsa-tagsa sila. May natanawang sa likod. Sa likod kay title ra na siya. Yo guys, Then sa pikas, is ang poster. poster. So kung ganahan ka mo display sa mong kwarto, niskisyon ka. Na siya. Kaso bugbog burn na. Bugbuper na si Jenny, pero ibutang gyapon na Buta na. ka guys. Kay love ba niyang Blackpink? Yes, sir. Yes. Sumasaya, you like that nga kan, no? Oo. Di sa Leo. Kasi may priority ni mo, title lang na mo. Yes, sir. Charmaldita na. Poster. Dili, Imagine na siya. pohon. Sige, so next na ta, So next. wait lang, happy ka sa imong pagpalit 275 pesos. For 275 pesos, Ah. okay kayo, happy kayo, fan kayo, way kanang sulit kayo sa budget. Kung First. parang nag-budget lang ka, okay na dyan yung may ngani nga kulang. Pero kung naka-quartal, for example, pre-order ka mga 700, pero dako kayo siyang good no. Dako gyapon. Ah. Pero okay naman gyapon tanan man siguro sulit if ganahan di ka sa fan. Sa item. Yes, sir.